Sa panahon nga si Kristo gilutos na or giplanuhan ng patyon, milikay siya sa buot mupatay niya. Apan wa siya muhunong sa iyang misyon nga mao ang pagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Wa sad siya muhunong sa pag-ayo sa mga masakiton o sa pagpapahawag mga yawa. Ang iyang buhat nagpadayon, pero wa siya mopaduol sa tao nga nasuko niya. Ngano man? Hibaw mo ngano? Tutok mamuna ko. Kana bang naitaong masuko nimo ba si Kristo dilikay, pero wa siya muhunong. Nasuko man sila nga nagwali siya sa mga pagtulunan nga wa sila kauyon, pero ni palayo ra si Jesus nila, pero sige gyapon siya gwali. Nasuko sad sila nga ayuhon niya ang mga masakiton panahon sa adlaw igpapahulay. Wa sad siya mohunong, sige lang gyapon siya ayog masakiton bisag unsang adlaw. Pasabot iyang gisupak ang ilang gusto na dili gustos Ginoo, pero wa niya padul-i sila aron pamasin ba nga dili unta sila mayawaan pag-ayo. Nay uban ingon aron dili ko aron dili ko makasala, nya dili sad siya makasala, magbuwag na lang mi pader. Managtiayon ba magbuwag na lang mi, pero di aron di siya makasala, ako makasala ra man sad ko naa siya nya pirming mauli gikas iyang kabit nya magsigi masad siya kaning kasuko ug akong sultihan may pagmagbuwag na lang mi aron do na mi tagsa-tagsa nga kalinaw. Sakto na dili? Ala mo diha sa una ninyo. Ang sakto di ay kay kanang managtiayon gihiusa naman gid mo sa Ginoo. Ang sakto nga dili nimo siya padulan, dili nimo siya basigihan yaw-yaw ba. Matod pa diri si Kristo hilom lang siya. Di siya gusto nga dunay manabi katong iyang giayo nga manabi ngadto sa mga tao. Hilom lang. Pasabot niguli sa imong bana, hilom lang ay pagsigyaw-yaw. Or ikaw babana, iguli sa imong asawa, gihatod pag yung kabit, hilom lang ay pagyaw-yaw. Masaman, kahimo mo anang hilom lang ka ba? Di lang ka magyaw-yaw. Kahimo mo, dili. Mga yawanon mo, di mo kahimo. Ang kaning mga Carmelites spirituality, kaning na kanibang nitubo nga order sa Carmelites, nisugod ni sila mga 12 centuries man siguro nagsugod na develop, pero dugay na kay na sila panahon pang propeta Elias o pagay matao si Jesus, pero nahimo ang ilang Carmelite order mga 12 centuries man tingali. Ang ilag yung spirituality is interior life. Kana bang diri jud ka makighiusas Ginoos kasing-kasing, dili sige giyaw-yaw. More sila sa silent prayer, silence. Munang ang Carmel bukid man na siya, mingaw didto. Ang mga tao moadto didto, ma-refresh ang ilang strength pinaagi sa pag-encounter sa Ginoo diha sa kahilom. Manimba mo diri, hilom-hilom lang mo. Pero pangutan-on sad mo panubag sad mo Di sad mahimog pangutan-on ka di ka mo tubag, kay si propeta Elias dito gipangutanan ni tubag sa to siya. Karon ari diri ang solusyon. Ngano man tungod kay sa tinud-anay ang tinuod nga gubat batok sa sala wa diha sa gawas nimo, niya sa atong sulod. Ang gubat ba niya diri
Kanang naas gawas, kanang mga marites, kanang sigig libak, kanang sigig daot, mga external, kanang mabati nimo, dili ra na sila. Wa ra na kapuslanan. Ang pagpakig-away nila, dili makasulbad sa sala. Ang makasulbad, diri gyud. Ari nimo diri awayon. Unsaon man, pasudla, paminawa ang ilang gisulti, apan patya ang dautan nimong reaksyon sa ilang gisulti. Moto'y una nimong patyon ang imo bang daotang reaksyon. Nang litan ikakita nimo sa imong bana nag-agbay sa chicks. Unsa may bati nga reaksyon? Animal. Ana din ka. Way batasan, nagpakauaw. Mga bati na siya. Patya na. Unsa may imong iilis? Daghan kayo mga positive. Una, kaluoy sa kumbana nakasala. Ana, ikatulo ay kaduha, pasaylong. Lord, ako ning pasayloon silang duha. O di ba? Nya, ikatulo ang pag-antos. Lord, antoso ni nako sila. O ana, di ba? Ni mga Kristo, take up your cross. Sawan, sunod mo ani dili. Uy. Og di mo mosunod, di magsigi kag laraw og dautan. Kay wa man to kakita imong bana nya, di man sa kakadamag dito kay mauwaw man ka. Pero imong hunahuna maglaraw og dautan, pantay la jud ka animal. Sige ana. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang tao nga naglaraw og dautan bisan diya siyang higdaanan, silutan gitika. Na may mga tao gud nga gahigda pagani, galaraw na para ugma unsay dautan nga iyang buhaton, labi naa nimong kasuko na ma-stress ka. Imbis nga matug ka, nga ma-refresh ang imong lawas, ma-stress na noon ka tungod sa imong kasuko kay imong hunahuna dautan patya na. Nya unsaon man pagpatay, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Tanawa ra gud siya. Gabarog siya sa tiilan sa krus. Samtang ang iyang anak gibitay sa cross, nya naa pa ang nanagbitay, gasigig bugal-bugal, gabarog siya nga wa magyaw-yaw, wa masuko. Unsa man na siya? Gitawag natog spiritual strength. Kana bang di ta maratol panahon sa kasakit. Spiritual strength na siya. Ingon ana kalig-on si Maria. Dili lig-on kay gipamatay to niyang mga kilid nga kusgan kay siya, iyang gipangsukmag o gipang tigbas pas espada. Dili ang iyang gilig-on ang iya dire. Daghan kay mga tao nga porting kusgana Ano mga tao ba nga lig-on kayo ba? Pero huyang og spirituality, huyang og emosyon, mudayon lag ambox building. No? Naamang gani mga master sa kaning mga martial arts nga bisag tabangan pag tag 13 ka buok di gyud mabuntog 13 pares. So na do na may 12 pares na pay 13 pares. Nya magpusil ras Di ba? Tungod lang kay gibuwagas kabit. Gibuwagan ba siyang gihigugma kayo. Pusil Di ba? Bitay spesi. Kamo, ligon mo, spiritually. Ligon dili. Pangutan ay mong tupad. Musta man ka, ligon ka imong espiritu. Sige niya kag jogging niya, sige kag push up, sige kag alsa na, gym, padagko gyus lawas. Unya dito, dali kay suko, dali kay mangluod, dali kay magdepresyon. Oy, kahuyang. Mao na interior life. Mao'y gikuan. Nya gikan ani nakaproduce ang Carmelites community nga purting daghanang mga santos. Ang tulo ka highlighted kay nilang mga santos nga himo gina mga models kay sa atong simbahan. Ang kani si Saint John of the Cross, nga nagsuwat og kaning nabang Dark Night of the Soul, kanang
nindot kuno kayo mo experience ka og dark night of the soul. Kana kuno bang kasakit nga murag wa nay katapusan. Nindot kuno kay na kay mao ginay makapapurify nato. Nya dadon ta ana ngadto sa highest level of holiness. Oh, di ba? Si Santa Teresa of Avila, kani ga tudlo po na siya 7 mansions of perfection. Kana kanong magsaka ka ba? Mansion. Saka ka nga tos babaw. Kay kani magong bukid, mura man siya perfection yang Mount Bukid. Di ba si Kristo ni sakas bukid, nya pag-abot niya sa bukid, nag-transfiguration siya. Mura perfection ba? Muna ang spirituality, magsaka, anam og saka. Si Saint Therese of the Child Jesus, sikat po kayo ni siya yun. Ang iya sad, little way to perfection. Nga bisag ang pagpunit og dagom na gilabay diya sa salog, makapasantos na nimo. Bisan ang pagpanglaba, kuso-kuso ka, makapasantos na nimo. Amo na iyang gihimo nga ay mga kuan ba, interior man na. Kisa bagoy budayeg nimo igo ra ka dihang nanilhig. Pero matod pang Saint Therese, ang pagpanilhig maka santos na. Labaw na ng pagpalit og slot, makapasantos gina, di ba? Pero ginagmay ra, tag 1 slot lang, 2 slots. Nindot man paminahon, palit kag tag 20 slots, tag 100 slots, tag 1,000 slots, kanindot ana. Pero og ang imong kasing-kasing, wa mo uban ni ana, wa man ay kapuslanan. Mas may pagmopalit kag 1 slot, o niya, kinasing-kasing. Di ba? Kapalit na mo. Nakapalit na mo. Pwede na mo mamatay. Pero gwa pa mo kapalit, palito sa una kamatay. Kasabot, ang pagtabang ba sa atong isig katao, kinasing-kasing, wa magkinahanglag dako. Muna kita din sa atong parokya, ning tabang ta, alang ni ining panginahanglan karon sa DST or Daughters of Saint Teresa. Mora ba din na sila? Daughters of Saint Teresa of Avila. Na kanang DST nga founded by Venerable Teofilo Camomot. Daughters of Saint Teresa. Matod pa sa usa ka obispo akong naistorya, si hapit na mausab pa der, nakaunsa man. Yung sa inikasanto ni Teofilo Camomot, tawgo na sila Daughters of San Teofilo. May isa niyang pagkahimo. Ambot lang. Atong tubag sa Salmo, naminaw ba mo sa atong Salmo? Unsa may atong tubag? O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabos. Kabos meaning, wa gyud kay imo. Pero unsa may imong wealth? The heart. Ang taong kabos nga giingon ni Kristo, bulahan kamong mga kabos, tungod kay iyang kasing-kasing, wa gyud mahigugma og mga butang sa kalibutan. Ang iyang gihigugma, ang Ginoo ra gyud. What matters is the presence of God and Mama Mary. Ug mao na gani na sa tong kasing-kasing, di kita kalimtan sa Ginoo. Di sa gyud ta ma-stress, di gisad ta maratol, pirmitang malipayon. Bisag naa pa kay sakit, sama ni Saint Therese of the Child Jesus nga namatay gid sa iyang tuberculosis, pero ang iyang kasing-kasing pirming naka-experience og langit nga matod pa niya, I spent my heaven by doing good on earth. Usa ni ka Carmelite nan nga nakabuntog niya nang gitawag natog loneliness, nakabuntog niya nang gitawag natog stressful emotions. Sunan ka nang i-isolate ka, nya 19 years old pa ka, i-isolate na ka, mo to'y gitawag og quarantine for life. 5 ka tuig siyang gi-priso sa kwarto, kay mananakod man ang TV, nya pa man ay tambal sa una, gitago siya dito, 5 years, hangtod siya namatay, 19 years old to 24 years old, patay siya, pero matod pa niya, kining duration na siya gi-isolate, naa dito ang tanang loneliness, ang kasakit pa o kasakit nga sige kag ubo, nahimo to niyang occasion for
internal purification and sanctification. Naka-experience yag langit. Kanindot na ma-experience imong langit tungod sa imong sakit kaysa magsikag ratul-ratul, pader, bendisyon ko pader, maayo ka na ako sakit. Ano man, di na ko katog. Sakit lang, kaya ini kamatay, ni mo makatog ra ka. Ano? Di na jud ka mo mata. Di ba? Ano? Kaysa magratul-ratul, pader, stage 4 na ko, pader, ngayon tag maulian pa ko. Ay, stage 4 naman di ay ka. Wala na, graduation na na. Wala maroy grade 12. So, kanang 4th year, upat ka tuig. Nya, stage 4, upat sad ka tuig. Wala, graduation na. Di ba? O sabungan kag medalya sa Ginoo dito sa langit. Kung dili ka mo reklamo sa imong sakit. Di ba? Na. Nanindog na tayo.